The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on His law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They're like chaff that the wind blows away. Therefore, the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. And Job said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, saith the Lord. Sa dili pa kita padayon sa atong Bible study through the YouTube, pahinumduman ka higala. Kanimo igsuong magtotoo nga imong susihon imong kaugalingon sa dili pa kita magasugod sa pagtuon sa pulong sa Dios. Susiha kung nakabay gitinir pa nga mga sala, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, gikinahanglan nga kana imong ihinganlan, imo kanang admitihan, imo kanang angkunon nga imong nabuhat. Just name all those sins directly to God the Father. This is confession. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala, nga wala pa'y kalwasan, ikaw gidapit, nga imong gamiton ka ng imong kaugalingong kaubuton sa paghimog desisyon, sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. That is in Acts 16:31. Busa sa hilom mag-andam kita sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagdala ka na mo na usab din ninirapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Nining adlaw o Diyos, ubani kami pinagis pagahom sa Espiritu Santo, pagtudlo ka namo
sa kamatuoran. Kay tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among manluluwas. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan mga suki, mga higala, mga kaigsuonan, nining atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Aniano sa kita. Unas tanan, pasalamat sa Dios nga iya pakitang gilugwayan kini atong kinabuhi. Kaya na pa man siya tuyo sa atong kinabuhi. So kining tanan grasya nga ginhawa pa kita, askil pa kita, lanti pa nga itong pangisip, kini grasya. Tungod lamang kini sa kaluoy, sa gugma, kortesiya, o grasya sa Dios. So, okay, padayon kita sa itong tunanan. We are on this very topic which says God's 10 problem-solving devices for believers, alang sa mga magtotoo. Okay, atong gisgutan last time nga duha ka klase mga magtotoo, karnal o spiritual. Kung ikaw anay mga sala diya sa imong kalag, ikaw considered carnal. Ana ka sa imong kahimtang nga pagkakarnal. Ang pagkakarnal nimo gumikan kay ikaw nagatinirong mga sala, wa nimo ka nahinganling ato sa tubangan sa Dios busa. Ang imong situation, condition is being carnal. O at the same time tuwa ka magapuyo sa opposite side, opposite sa iya sa Dios. Kaya ang iya sa Dios mao man ang operational divine dynasty, the royal palace, puyanan sa mga magtotoo, ug tuwa ka magapuyo sa pikas nga iyahan ni Satanas, dapit nga may gahom ni Satanas, duruha ka na ka mga dapit, CD1 ug CD2. Ang CD1 is arrogance complex, CD2 hatred complex. So, magbanos-banos ka, magtabok-tabok ka niya na kung ikaw carnal. Okay? That's the first kind of believer. The second kind is spiritual. Kung ikaw limpyo diha, wala ka magtinirong mga sala. Okay? So therefore, tuwa ka magapuyo sa operational divine dynasty, ngaya sa Dios. Okay? So tuwa ka magapuyo, so therefore, you are declared spiritual. O ang pagka-spiritual nimo gumikan kay ikaw ana ay pakig-ambitay sa Dios, fellowship with God, o ikaw napunan, you are filled by God, the Holy Spirit. Di man nini, kung ikaw spiritual, you are filled with the Holy Spirit, or you have fellowship with God. Okay? Mo na kahimtang nimo. So, niya nang imong kahimtang, makapadayon ka sa pagsibog sunahan sa imong spiritual life. Okay? Pinagi sa padayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, pagpakaon sa imong kalag, then mag-aagi ka sa tulo ka ang sa spiritual growth nga una baby believer, and then moabot ka sa adolescent believer, o hangtod sa spiritual maturity nga mao ang unsa the stage of capacity for life, for blessings, for love. Mao na kanang ikaw magahimaya na sa Dios. Spiritual ka. Ang pikas, ano sa to? Karnal. So, naibawan ta niya na. Duha ka klaseng mga magtotoo. So, siya ang imong kaugalingon kung hain ka man. Kanang, where do you belong nining duha? Karnal ka ba o spiritual ka ba? You see? Kay, that counts before God. Mo ni unsa the main issue in life as a believer. I'm talking to you as a believer. Apan kung ikaw dili pa magtotoo, you are not yet a believer, then tuwarag ka magpuyo dito sa dapit nga may gahom ni Satanas. Dili ka makapuyo dito sa dapit nga may gahom sa Dios. Never. Until nahimo kang magtotoo, until you get saved, mao na ka na ang imong passport nga
uh, mahimo kang spiritual kay tungod magkapuyo ka naman dito sa royal palace sa mga magtotoo. I hope na sabtan nimo kini. So, if you are in carnality, okay? Kung ikaw na sa imong pagkakarnal, gamit dayon. Gamit kayo, use right away sa una nga problem-solving device. Unsa man? Ang una, rebound. Okay? Ang rebound mo ang imong pagkumpisal, pagsugid sa imong mga sala. Okay? And then, dili kay mo hunong ra ka diha mo, igo ra ka mo rebound. You have to keep moving. Pinagi sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? So, evaluate yourself objectively, not subjectively. If a rejection is justifiable, ang bud pasabot, ikaw mo isadan, you are at fault, so you deserve to be rejected. Mo bito nang na mga magtotoo nga sila di natagdon, mo nagiingon og rejected, na rejected, gisalikway. See? If a rejection therefore is justifiable, meaning you are at fault, so you deserve to be rejected. Ang ayan, di po kang isalikway. Then, that is your opportunity to straighten out, sort out. Okay? Pick up the pieces. Kung ikaw nagka watak-watak na diha man nagiingon og fragmented or disintegrated, so this is your opportunity. Imo kining ingnon ta kahigayunan nga imong susihon, evaluate ang imong kaugalingon. Then you straighten out, sort out your flaw, imong mga kasaypanan o mga limitasyon. Then be right again with God. See? You know what I mean? Nga ikaw mubalik ngadto sa pagkatulid, kanang halangdon nga pagkinabuhi. In short, gikinahanglan nimo ang paggamit sa doktrina sa onsa, grace orientation, to be humble. Mao man ay the other name for humility, grace orientation. So, sa diha nga kita gisalikway sa kinabuhi o wanatagda, gikinahanglan ng atong self-evaluation sa atong kaugalingon right away. Then, gamito na to dayon the right problem-solving device. O kay ang atong ayaw gyud ni kalimti. Ang atong objective o atong tumong o tinguha sa atong spiritual life mao ang pagkabot sa area of spiritual adulthood. See? O by the way, doon naman duha ka klase sa rejection. Sabang pagsalikway ba? The following are the objects of rejection. Ikaw mismo. Ikaw mismo. Ang ikaduha, ang imong mga hinigugma. Your loved ones. Very, very close to you. Okay? Mao ni mga object of rejection. Mao ba ni mo salikway ni mo? Mao ba ni di na mo tagad ni mo? Mao ni sila. Ang mga agents. So there are two kinds of rejection. You yourself and your loved one. Mao'y hinungdan nga kitang mga magtotoo are grateful to God for everything that happens to our life. You see? Bisag kung sabay mahitabo sa atong kinabuhi, we should be grateful to God. Why? Tungod kay we have the pertinent doctrines, the spiritual assets to use to deal and handle any situation in life. Managingan lang nato capacity for life. See, whether in prosperity or in adversity, sa kaadunahan ba o sa kapobrehon ba, mao na buot sa Dios. Mao na nga gibutang ta niya ng maong sitwasyon, maong kondisyon,
tungod kay tan-awon sa Dios, abe, unsa kay buhaton nining ahong anak, ako kunong suwayan ning iyang faith, iyang pagtuo. So ibutang ka in a situation nga you will begin to question yourself. You see? Musuda yung tong discernment. Na hinumdum ka sa discernment, makalinggat ka dayon. Nga gibutang ka niya ng maong sitwasyon. In any situation in life, okay? Whatever happens to you in life, nga pasalamat gyapon kita sa Dios. Kung nakita murag ingnon ta, murag na pagkapiligro o piligro, mga kapiligrohan ba nga sitwasyon. Pasalamat gyapon ta sa Dios. Ayaw gyud pagkawaan niya imong pagtuo o pagkamapasalamaton sa Dios. Kay kana gibutang ka na ng maong sitwasyon tungod kay gitistingan ka sa Dios kung mogamit ka ba sa imong nakatunan nga 10 problem solving devices plus paggamit pa nimo sa mga pertinent doctrines nga mga angayan nga gamiton ni ana nga maong sitwasyon. Kay kana bahin na mo gud sa spiritual assets nga gihatag sa Dios kanato. These are spiritual assets. Mga kasangkapan kining espirituhanon. Gihatag kanang gitaganan na sa Dios alang kanato mga magtotoo nga atong maggamit to handle any situation in life. Any. Underline that word any. Bisag unsang sitwasyon sa kinabuhi, whether in prosperity or adversity. That's how to be invisible hero. Buot ka bang mahimong invisible hero? How to be a winner believer? And thus, glorify God in our body. Mao ni ang buti pasabot nga sige na to kanang gitinguha nga makabot nga mao na. Ngibutang ka lagi niya ng maong sitwasyon aron tan-awon sa Dios asa kutob kanang imong pagsalig kaniya. Sabot ka? Okay. Now, ato na sang labason kadtong 7 ka categories of categorical problems. Ang una niini, distraction from self and others. Pagkalinga lagi. Ano bang malinga na ka, murabang nawa na ka sa kining husto nga pagpananaw niya ng imong tumong sa pagka-espirituhanon, distraction from self and others, pagkalinga tungod kanato, okay? I mean, sa individual nato, because of us, because of our arrogance, kung nagabaton na ta o pagka mapahitason na mao na malinga na ta, o unsa pa, because of others, tungod sa ubang tao. Madistracted ta, malinga na ta, mabalda na ta. Ikaduha, fear and other emotional problems. Kining pagkahadlok sa lagi, kining pagkahadlok. O kay kinigod, kining pagkahadlok, emotional problem na. And then ikatulo, mao na ni, kadtong rejection, katubang pagsalikway by our friends, by our loved ones. Okay? Ikaupat mo ang death and dying. It's a problem, right? Problema man na, suliran maning pagkamatay o kamatayon, death and dying. And then number 5 is timing. Kanabang husto, sibo, tukma, nga higayon, I mean, that's timing. O nasayo na tanini nga ang timing ra gyud sa Dios mo ay hingpit, perfect. Okay? God's timing is perfect. Ang atong timing nga mga tao, human timing is lousy. Kaya kanunay man gyud ng pakyas. See? Way pagka sibo o pagkatunong. Okay? Mao na ikalima. Ikaunom, mga promises versus integrity. Mga saad o ang imong pagka-ligon sa pagbarog o sa imong baruganan.
And then number 7, ang old sin nature and fragmentation or trends, okay? Or fragmentation of trends. Now, talking about the subject of rejection, again, atong baliko niya. Here is a point of doctrine. When we are the subject of rejection, kung kita ang tumong, kita ang rejectee or rejector? Rejectee. Okay? So, kumalikon, when we are the subject of rejection, being rejectee, gikinahanglan ang atong pagpasalamat sa Dios for being rejected. Tungod, by being rejected, because by being rejected, it could be a reminder to us to use the God emphasis doctrine, not the man emphasis thing. See? Kaya ang buot sa Diyos, kabubuton niya nga kita mag-God emphasis ginamit ang doktrina. Dili kay man emphasis ginamit ang mga tawhanon, ang mga kalibutan, ang mga pangunahuna. In other words, sa laing pagkasulti, we should thank God every time we face a problem or trials. Not because of the problems, but we thank God tungod sa doktrina nga ana-ana sa atong kalag. Tungod kay that's what we can use to handle problems or trials in life. So, now actually, the principle stands. Problems in life or kanang testings in life are our friend. Atong higala. Kinahanglan atong higala mga problema. Dili na to kontra. You see? Prinsipyo po na. So, akong balikon, we should thank God every time we face a problem or trials. Dili kay tungod niya ng mga problema, kundi nagpasalamat kita sa Dios sa mga doktrina nga nana sa atong kalag. Tungod kay mao magkana atong gamiton sa pag-atubang, sa handle niya ng mga sulirana or trials in life. You see? Namo na, this is very critical. Kung wa kay doktrina lagi sa imong kalag, wa kay nakatunan. Ngano wa man kay nakatunan? Tungod kay negatibo ka man. Wa man lagi kay gana, wa kay gugma, wa kay kainit, wa kay tinguha, no desire. So mo ingon kadayon lagi, wa ako'y panahon. You see? Tungod niya na, nga kahimtangan nimo, then wa kay doktrina. Wa kay kamatuoran nga imong magamit sa diha nga unsa. Muabot ang mga suliran. Muabot ang mga gumunhap o mga pagsuway sa imong kinabuhi. So, unsa mitabo nimo? Are you a winner there? Casualty ka. You are a loser believer. Again, can you afford to be a loser believer? Makaako ka ba? Mao ni hinuktuki ni fellow believer. Hinuktuki. Atong hinuktukan ni di mo ko exempted. Kita mang tanan. Okay? Kitang tanan dili exempted. Kitang tanan mga magtutuo ba? Ang butang kong ipasabot. Di way exempted ni. Ang tanan gimanduan sa Dios. Have my word. Study my word. Believe my word. So when you believe my word, and that's the time you can use. No na. So the question is, ang pulong ba sa Dios karon tinuod na diha kanato? Is God's word now real to us? That's the issue. Because if this is not yet true to our life, I would rephrase that. Tungod kay, if this is now true, dili kay not.
kung kini nahimo ng tinuod sa itong kinabuhi, we can now say that God is real to us. Sabot ka? So, akong balikon katong question, pangutana, is God's Word now real to us? Kay kung real o tinuod na gyud ang pulong sa Dios sa itong kinabuhi, kita makaingon na gyud nga ang Dios tinuod gayud nganhi kanato. Ang Salmo 27:10 nagaingon, though my loved ones reject me, the Lord will never reject me. Let us always remember, ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran, God's 10 problem-solving devices. And every time we face rejection in life, kinahanglang gamitan nato sa pertinent Bible doctrine, putting this rejection in the hands of God. Atong itunol ngadto sa Dios. That's how to be a winner believer. Kadungog ka, sabda ka na higala o ay igsuon, alang kanimo igsuong magtotoo. Mao kini ang mga puntong nga gihatag sa Dios kanato, mga paagi aron kita mahimong mga mananaog. The forward line of troops, kadang giingon og flat line of troops, come forward to face the problems with the use of God's 10 problem-solving devices. Busa, ang Dios nagagamit og kining rejection so He can surprise us. Iyatang pakuratan. Nagasabot ka? Pakuratan naman sa Dios. So again, God uses rejection so He can surprise us. Pakuratan ta niya. At that moment, He's going to look at us. Mutanaw ang Diyos. Maniid ang Diyos if we are going to use His 10 problem-solving devices. This time, you'll either fail or be victorious in your spiritual life. Either niya na. Mahimo kang pilde o mahimo kang mudaog o mananaog. You see, when we thank God for any suffering in life, we are not actually thanking God for the suffering, but for the promises. Iyang mga saad, Bible doctrine nga, gisangkap sa Dios kanato to be able to handle any suffering in life. Mao na. Mao man ta magpasalamat niya sa niya ng maong suliran. Pasalamat ta sa iyang gihatag kanato nga unsa mga saad nga atong maangkon o we can claim. So mao bitaw nang isig pangutan ay ta pila namang mga saad sa Dios ang atong nasag-o, di lang kay sag-o kundi nasilsil na sa atong kalag. Kay mao na ang source sa atong victory as believers in Christ. Mao kanang tinubdan. Pila namang mga saad. Actually, ang mga saad sa Dios diha ra ba sa pulong niya? Pila? Di ba kang pila? 7,000 promises. Unya, usa na niya ang promise niya, do not be afraid. Di ba kung kanang iinon nga, do not be afraid is written in the Bible 365 times. 365 kahigayon nga nagahisgot ang Biblia, pulong sa Dios diha. 365 times nagahisgot og ayaw og kahadlok. Do not be afraid. That's a daily reminder from God that a Christian should live every day being fearless. Sabta ka na. Kay, murag na, I've been struck by this, murag na sinultihan ba, na giingon nila nga, God has no phone, but I talk to Him.
He has no Facebook, but he is still my friend. He does not have Twitter, but I still follow him. Nagasunod gihapon ta niya. Nagasunod ta sa iyang mga pulong. Nagaangkon ta, we claim sa iyang mga saad. Mao ni mga saad sa Dios. Kadaghang mga saad sa Dios, lagi 7,000 lagi na diha sa Biblia. Now, so akong balikon nga kanang panahon nga ikaw pakuratan sa Dios nga i-reject ka na, wanay manumbaling nimo, wala katagda, that's rejection. Ug kana kung gi-reject ka, susiha dayon imong kaugalingon. Ano man gi-reject naman ko ha? Unsa kayang kahimtang ron? Susiha. Pag susi di mo, diha man di sa langawan ako hinganli. Namo na, rebound dayon. Aron ka ng rejection, di ka na mo unsa. Di na ka mo react, di na ka mo sinta. Kundi mutubag ka na pinahagis paggamit ni mo sa mga saad sa Diyos. Do you get the point? Iyang mga pulong, iyang mga saad, iyang mga pasalig. Pasalig ba na sa Diyos ba? Okay. So, use the pertinent doctrinal rationale every time you face suffering in life. Ngamita. Kanara pong pertinent doctrinal rationale. Okay? Atong hinumduman, ang atong tumong as believers is to attain the what area? The area of spiritual adulthood. Episyo 3:11 unsa gisulti? God has provided us all the provisions in the heavenly places while we are here in this world. So, evaluate yourself if the Bible doctrine you are using now are epinosis doctrine or metabolized doctrine. Not only gnosis doctrine, kay academic knowledge ra lagi na. Okay? Evaluate. Susiha. Timbang-timbanga. Okay? Usisaha. I hope I'm using those Visayan words kung nasabtan po nimo. Now, what do you call a person who is easily hurt? Dali ra mahiubos. Diba? Pikon? Ang uban ra ba? Ilang gi-describe niyo sibuyason. Nakadungog ka ba niya? Ang pikon ba nga tao, sibuyason. I don't know nga nung ilang man tawag sibuyason. No. Okay. When you are rejected and you react, kung ikaw ang natagda, gisalikway ka na, o niya ikaw mo sinta, tungod niya ng ilang gibuhat nga na kanimo, bantay dayon sa 8 stages of reversionism. Bantay nga di ka makasoda yon dito. Now, ato namang gihisgutan po ni nga ang timing lagi is also a problem in life. Di ba? Suliran man yung timing. Timing nga, oy. Ano bang maingon ka na? No. Is that Visayan? Bisaya ba na? Binisaya ba ng Panginoon? Timing nga, oy. Well, mura na magulag. Kombinisyon na nagbinisaya o in English. Now, the point is this. God's timing is perfect. By the way, when it comes to problems in life, kung bahin na ganing mga suliran sa kinabuhi, ang mga solusyon niining mo mga suliran, gibasihan kini sa kahimtang sa imong mental attitude. They are based on the status of your mental attitude. Sa imong panghuna-una. Alang kanimo magtotoo, God has provided you His 10 problem-solving devices na imong magamit in facing problems in life. Always remember, all of life is problem-solving. Gusto? All of life.
Tanan. All of life is problem solving. A spiritual believer is a problem solver. Samtang ang carnal believer is a problem manufacturer sa kinabuhi. When it comes to the problem of rejection, bahin lagi nining ginasalikway, when you are being rejected, kung ikaw gisalikway o natagda, you should readily evaluate lagi. Readily evaluate yourself. What is the status of my spiritual life? Ano sa naka? Anan mo maalinggati dayon? See? Mahigmata ka rin. Uy, hindi nakasuod naman di in town ko sa cosmic dynassphere. So, balik dayon. Rebound dayon. Kumpisal dayon. Angkon na dayon nga nagabuhat ka na. Unsay pasalig sa Dios? 1 John 1:9, ayaw na nakalimti. Itisok na sa imong limpatakan. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Sa imong paghingalan, pag-admit nimo, pag-sugid nimo niyang mga sala, papaso na sa Dios. Okay? Papaso na sa niya, i-erase na niya mo, batang i-define na sa ubang mga magtotoo nga kanang divine eraser, kining rebound, kining pagkumpisal is divine eraser. Iyang papaso ni mga sala. O kadto mga sa nga imong nakalimtan, samtang nag-rebound ka, kadto nakalimtan nimo, wag nimo tuyo ang kalimtan. Nakalimtan lang yun nimo. Kadtong nakalimtan ni mga sa apilon to sa pagpa sa Dios. Sabot ka? Apilon na niya. All the sins that you have forgotten, imong nakalimtan, iya usab ng papason. Well, we will talk about this doctrine. Moabot man taniya na doktrina sa rebound and keep moving, o nindot kayo ng maong doktrina. So, okay. When it comes then, therefore, to problems of rejection, o ikaw, sa likway lagi, listo na yun. Diha, evaluate yourself. What is the status of my spiritual life? So, do not react. Instead, respond to the rejection. Pinaagi sa mong paggamit sa unsang Bible doctrine? Metabolized Bible doctrine. Remember atong kanunay nga ingnon ta memory aid, Operation SLA. Operation SLA. S, study. L, learn. A, apply. So, I hope di na nimo kanang di na nimo makalimtan. Okay? Mawito na gibalik-balik na to ni. This is inculcation. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Kung imo ka ng gamiton adlaw-adlaw, study, learn, apply, then you are on the right track sa pagpadung nimo sa pagkabot sa unsa spiritual maturity. Ug ayaw pod kalimti ang grace orientation to be teachable. Kaya dili ra ba ta ma-teachable, dili ta matudloan kung wa tay pagpaubos pagka mapainubsanon. Kaya ang prinsipyong gibarugan niya na, as far as that point is concerned, is the way up is the way down. Sabta ka na. So, kinahanglan mo mangutan natas itong kaugalingon. Pangutan itong kaugalingon at this point. Okay? Now, I am addressing this to you, fellow believer. The first question you should ask is this: is Bible doctrine real to me now? Klaro, tataw, tinaw, tinuod na wag yun ang pulong sa Diyos nako karon. Sunod, is the Lord Jesus Christ real to me now?
buhi o klaro o tinuod na ba si Ginoong Jesucristo kanako karon? O tinuod ba nga kita okupado na sa persona ni Ginoong Jesucristo karon? Are we truly occupied with Christ now? Are we now living our life in the light of eternity? Do I now live as if today is my last? Mo ni mga pangutana. Atong pangutanon tong galingon. Or ako kang pangutanon. Okay? Kini kung mangutanan ko nimo sa sama ra nas gat pangutanan nata sa tagsa nato. Now, do you now trust in the Lord with all your heart, and you are not leaning on your own understanding, and in all your ways do you acknowledge Him, and He shall direct your paths? Proverbs 3:5-6 na. Okay? I hope sag-o po na nimo, masilsil po na nimong Proverbs chapter 3 verses 5-6. Akong balikon. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. By the way, once you can answer in the positive the above questions, you are now in the stage of spiritual maturity, and you are now starting to paminaw. You are now starting to glorify God. Nakadungog ka? So once you answer positively ni atong pangutana, atong listahan sa mga pangutana, ikaw karon ana sa dapit o ang of spiritual maturity. Spirituhanon ka ng hamtong. Okay? And you are now starting, gasugod ka na sa paghimaya sa Diyos. You are now living the life beyond gnosis. You are now an invisible hero. Okay? Mauna na ang imong kahimtang. Now, ato ning ipadayon mo, we will talk some important doctrines. Importante man yung tanang mga doktrina itong hisgutan ba? Okay, we will continue this tomorrow. Gidapit kagihapon igsoon nga magtotoo o higala nga dili pa magtotoo nga ikaw magapadayon, magasubay, magasunod ining atong series nga Bible study through the YouTube ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Busa magapasalamat ta sa Dios nining iyang gipangsangkap nga mga kamatuoran nga atong maggamit sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining tanan nga among nakatunan nining adlaw nga among magamit o Dios sa among moment by moment experience as your children. We pray, O Lord, that you challenge us and make these things real to our life through the enabling ministry of God, the Holy Spirit. Nagapasalamat kami sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Salamat sa mga kadaugan nga among naangkon o Dios, gumikan lamang sa imong paggiya kanamo, pinagi sa pagsangkap nimo kanamo sa among kaligunan o sa among magamit ingon nga imong mga anak. Ubani kami sa among pagbagbuwag, iway kami, ilikay kami sa mga kabilinggan ug dada kami pagbalik ining dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum hangtod makabot ngayon namo spiritual maturity. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.